Ko gato. Ay nilang putol ugat dako di kay abot dito dayon po ugat na. Hapit jud maabte. Dili maabot ang ugat sa taas ni. Nalawas na din na pa. Laos man. Og hilaw de dili pwede kay net one. Tagak. Tagak. Sige na, wala malawas kayo kay ulan itong kuwan pa pagkuha na ko pagka kuwan ulan man pagkaugma. Lamo, lawas, mainat. Ah, pwede na naihatag niya. Pwede rin na. Gabi, nagkumpay na ko. Daghan rin ipulong daw nang ka. Dako ang pulong ko na. Nang gipulong nimo pa. Wala klumpay. No, sa, ah, wala na kuan ron mga galabon dito sa baol dai. Wala kaya gilon layo kayo to dito. Ang Luis ka Miguel patray. Layo po na. Na sa Giblayan lang. Uwang asan. Di ang mga sugot-sugot sa atong datag di wala na para kumpay sa kuan kabaw. Na may nadaginot siya. Di ba kang tigam. Mao sad lagi. Itong gilon dito. Dali ang tigam. Muha naman dito sa kuan. Ulan po kaya. Umod may ulan. Nga kadala pero nakadala mo kumpay. Kadala ng usal lamang ka itsa kay wa pati ulan puno kay saka puno ano may tugnawa kaya humod kaya. Mao pod. Uli silungan. May mukaon ra po sa dog nangka no. Mukaan na sa humod ka nagpalwag lube kaya palutan. Palwag lube. Kuan panit. Kuan panit na. Sapsapon. Sapsapon mo itong paano nipson murag sili sing saksak. May hatag mga kanan. Lumpay. Tubo dito dito lang bagos mo. Mao pod. Punak kami mo gahapon dalag ko tusok na ba. Dire dapit dai sa unahan diri sa kuan wala ra dai mga kugon-kugon. Ah, wala mo sa. Daghan baka di po no. Ares babaw. Wala mo sa kuan sila idin silin. Ambot na yung babaw ka huliyan ito. Kumuha. Nang iyang kalabaw o baka. Mao pod. Wala mo sa diha. Lucia ditong andoy naan yung baka diha ng babaw ka huliyan. Di butang ang gitamnan ako kuan kahoy ni tutay nga sila ra po. Nagihok gihuktan. Sila rong puno na hukot si Lucia. Naghukot nila. Sila ra po gunay hukot. Naghukot nila. Kaya kung gitam. Madala ra pa. Para sa among binuhay nga kalabaw. Madre sa babaw among kalabaw. Mahadlok kung duol ang kalabaw ay. Kuha mo ka na murag mag-amo ba? Mama, di ka dulan na pod. Dili ba mo ug hubas mama di ba duolon pas kalabaw? Duol pa tagbo pa. Tayo po ta. Ako, yung sundan. Abi ko, dyan, sa niya, kung sampa, kung sampa. Kuno lagi niya nga mo kanang siging baho ngayong ma kuan mo maamo na niya ba. Maaari kayo yung kuan. Yung babaguhan siguro siya murag hilabtan do kanya babaguhan siya. Baguhan siya. Ili itong Marilyn, makulam ko yun kay idaro niya. Di sa kasangon na na. Naku, naku, dili ka, magtubig. Mahulang ka na, kaya di ka kadaruhan. Di kadaro ay di kasangon di kasangon lagi. Isa, bago siya daan, hadi atong gakuha sa klubi kay Sago, ng palaman ng tubig siya magsukas. Ni balahiboy mo kubo ni kon dahon ni kubuko pa. To, kabaw. Dan Gukod siya? wala siya gatanaw sa kalabaw kuno diha. Iya jukot ko anang lugar. Tanaw niya kana blokso ato sa gangay. Dalaga tulawa manungay kalabaw. Nya mo na yung ulaman niya. Bukoron siya na dito. Dinalagan na siya. Das daruhonon og Ay, wala siya. Wala siya kuan pa mga libon-libon. O kuto ba na sa kalabaw pa? Puta. Kuto? Wala. Ni ana. Pero dili kuan gamay ra dugay. Luklok mo inarong mamutang ng lalong pa. Okay kanang init. Ah, kung initan sila mudalos man sa alistian man ba. Yang hapon, sakit hinahinay ko saka sa. Mao. Ni ana. Pila ka tuig ba dugay-dugay na ito'y pagud ni kay pag-abot diri sa. Kini lima na na ata. Pero nagi Pebrero kita. Napalunang ganit sa hulog gyapon. Ah, dito. Saksakan dyan na. Ito. Dukwayan. Ang lusa. Nalusa. Ako ining alutan ko ini. Ah, nakag-at na pa. Okay, man as na tiyan na dipita ay. Okay na taas pa. Kini alutan ko na. Galing may naidang yuta ko na napot. Ben, habol na mong gunting. Ini kadulat. Mao sa lagi maapil mo yuta god. Yuta. Maapil mag paat itong gunting. Ah, o pa. Ang lusa na. Human-human nagpugas ng bawol diha tanan pa. Ah, manangan. Ya. Sungkit ng kusina. Tulo ang kusina pa. Tulo ang kusina. Uyan. Sibit sa tuyod ng uyan. Kumatay. Sibit pa na siya. Pawad sa kung sungkit na. Yung bigla kay. Isugay ng pagsasa. Lisod jud. Sa kasasa. Kasahe. Mga ano mo. Pagsasa kay. Lisod mamatahi pod ay mabughat pod usahay kay may Bugat usahay. pay mga piang pod. Sungkit na. Kaya dugay na tayo na. Nanang dili siya daro pa dili ra palunangon pa. Panahon din ako na. Palunangon imong hapon. Hapon. Uy. Ning pangilong anak niya pa magilis-ilis ka, ikaw ra magilis. Buot ra pod siya. Buot lang. Pero buyag na siya. Ilisag pangilong. Dili ang taag. Dili ra bitay-bitayon na dili ra. Dili ra. Di- Ako bang yun nila. Tuhog. Tuhugon ra nima. Ah, siya pag hulat yung mga pag. Mas ang human. May buutan na po ning labawa. Ag yung highway. Pero kanang wan amo-amo lagi pod mag-amo. Yung highway diha. Dako ba ito iyahang hindi. Yung kalungan. Yung hindi ka to. Tumang. Itong gitanan. Ang pan. Itong walang isang.